really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine. So kani siya apil ato ni tudlo no kaning Binance Future sa intermediate and advanced course na ni siya o kung saan ni siya pagdula gyud ng mga profit mo even downtrend siya paubos ang BTC or any coins, pwede na to siya isakyan ako sa margin and kaning sa Binance Future. Sama ni akong gibuhat ron, nag-short ko ganina diri dapit 9760 o 1.3 BTC. And then sa akong pila ka minutes 5, 10, 15 within 30 minutes. So within 30 minutes naka $39 na ko, no, $40 and counting, and natulat ra ko ma-touch na siya. So kato siya sa Binance Future, anaw na ni siya from here, di ba? And ato ka pwede ka dire future, pwede ko kani click nimo na. Karon dapat imong coin nga ipasok dire kita na naka-account mo na ni forma, no. Ang ipasok nimo dire is USDT. Dire ka transfer. Click mo ng transfer. Tapos mo na exchange. Then, kung katong kaning exchange wallet, dito ni gikan sa imuhang kuana, kato bitaw normal nga funds bitaw dire sa asa sa kaning bitaw sa advanced or sa basic baka nga platform. Sa normal nga buy and sell ba. Diari bitaw. Dapat naka-USDT to siya. Dayon, pag-transfer ato, pwede na kadiri sa Binance Future ra mag-transfer. Click nimo na, tapos exchange mo na. From exchange wallet, naman na maabot ang available na ka-USDT. Kaya dapat USDT man na maipasok diri. So, i-click lang nimo tong available. Or, balitan, magbutang lang ka sa... Ang minimum is 10 para magyapon $10. Pero, ikuha na lang na 20 or 50. Kapag butang lang 100, tapos confirm, ma-transfer na, automatic na siya, na-dire sa imuhang kani USDT. Karon, katong pangutanan nimo nga mag-short o mag-long, kani pasabot na ni buy and buy long, sell short. If paminaw nimo nga katong ako gi-example, to kung ron gi-play ron, kay nag-short ko ato, butang ta lang kanimo niyang top din. Paminaw nimo nga oy na paana siya, murag maubos na ni siya. So dire kami entry 8581. So dire na may butang price 8581 una entry nimo. Tapos kaning BTC nga order quantity butang na to 0.1 lang. So sa imong mga beta na kay $100, sa imong 42 na USDT ang magamit ani, di ba 100 man to. So ayo pag shoot og kanang gamit nga palitan $100 mong funds, pwede ra ka magkuha og mga 10% or 20%, 0.05 baka ha, no? Ana lang. So $21 ra. Sa imong 100 ang magamit is 21 USDT. Nya ang pwede madula niya is all 430 pod, no, 429 USDT siya ka times times 20 man na siya. So ano lang no guys, sell short nimo kani nga position 8581 dire naka-entry na ka dayon. So if iubos na siya ang presyo, no, from here, tapos naabot sa dire, pwede na nimo na siya dire pod i-buy nimo, buy limit nimo siya, tagbuo nimo siya babali. Ikaw ra po mo palit sa quantity. Ang dapat ibutang pod nimo 0.05. Tapos ang price nga katong diri palitan diri kan maggusto mag-take profit 8461. So mo na siya din. Ang mabutang diri ha, once na nakay position diri man makabutang position. Once na kay kuan position, then i-buy long nimo ni, okay. Yan kani nga price. Ang margin required nga makabutang diri 0 kay morog bali i-limit man to nimo siya bali og naglong ta paritan sa long ta buy long ta. Example, dress buy long palitan diri ka nag-entry, no.
8374. Kana 8374. Tapos murag po niya presyo butang tala. Mao ni nga price ang makuan. Magamit na to 20 USDT. Tapos maglong ka, tapos naabot sa diri nga price or diri, bitan gusto ka diri nimo ibaligya, murag sa normal nga atong naandan, di ba, ka exchanges buy low sell high, mura na siya. Ang buy is pareha ra. Tunta lang 8,500. So inig makaposisyon na ka, mabutang na ni diri. Butang na. Diri nimo ibutang dayon. 8,500. Yung profit nimo, di ba? Sell. So maglista na to siya diri. Na to diri imong 8,500, makita na to siya. No? While katong gipangutangan ng mga maka-gain ka sa naka-short, ningubos ang presyo, mo to kung i-explain ron ganina nga dire kami entry, tapos dire nimo paliton to imong entry. Mura bitog ikaw ra gyapon gapalit sa imong position dito. Mura bitog dire ka gapalit, gabaligya ka dire og 0.85, 0.05, tapos paliton nimo to imong gibaligya, ikaw ra gyapon palit ng dire. Ang presyo na ingubos na, so ingubos na tong presyo, mugay na ka ato, no? Limit lang nimo. Tapos ang stop limit ato niya, gusto ka palitan sa sell ta, sa short ta, palitan dire ka nag kuan ganina, nag entry, nag long, nag still short ka. Siyempre, ug mutaas to, minus ka, minus. Makita na to liquidation price, pero taas pa kan lilayo pa na sa liquidation price mo na nga, ay di ka mag all in. Liquidation price. Tapos, ug mutaas to, mag-minus ka. So dapat ug dire ka nag-entry, ang imong stop loss is sa mababaw. So kabalo naman siguro ka sa stop limit no. So ang paggamit ken same ra man siya atong kuan. So imong gi-sell, paliton nimo to siya sa dire mo ni mong stop loss. Trigger point nimo imong palitan dire ka gusto mag-take profit, mag stop loss as 8650 lang. So 8650. So imong i-condition ning sa top price nimo 8640, tapos dire ang 8650. Pasabot ug moabot ang price sa 8640 kay karon 81 man 84. Kaya dire lang limit natural imong ikon, mahalin mo na largo di ba sa atong previous nga katong libre na to nga kuan tutorial no sa pagbayan sale naman to. And kani ug moabot ang price sa 8640, mo conduct siya sa 8650, mas stop na siya kay if mo taas pa gid siya 8700, dako na i-pildi. So much better nga dire makuha na nimo ni mas stop na imong loss dayon katong 0.05 nga imong entry. Same goes dire ra pod sa maglong ka buy long, dire ka nag-entry ganina, dire ka gusto 8500 ka mo take profit, then dire ka magbutag stop loss no sa ubos nga murag itong naanda na to nga buy low sell high no nga stop loss. So mo to siya no. Dayon kani kung tingala ka sa TIF ng post only, pag TIF lang ka kaning GTC good till cancel, morning nga kuan morning gamita ay na ilabti. So kato kaya din mo makita agad itong mga kuan na dayon, maintaining margin balance nimo, kuan na ka return of equity kani ROI. So ana lang ang paggamit aning Binance Future. Really need to live life golden.